For this video mga higala, mga idol, mga followers, mamubo sa kog buwak niya. Nagkuan ko, nagtimba ko kay para ibubo sa mga buwak. Diba? Akong gihangyo ang mga katawhan, mga higalaan ako, kaparentihan, mga followers, mga idol, mo view sa akong content karon panahon na. Kay nindot ni pagod vibes gyud kay siyempre buotan kaayo ko tanawa namubo kog buwak, di ba? Trabaho man ni sa mga bayaon ta, pero ako namubo ko kay siyempre luoy man ang mga kabuwakan kay nangauga na, uga pa kay lula. Bitaw bubuan ato ni panagsaoy bahalag di kanunay kay alangan buhi kag buwak kunya di man nimo di ay atimanon, no? Luoy pod maayo naman lang ni kaysa mag lingkod-lingkod dala man pasingot ba kining trabaho Tan-aw gyud mo bitaw sa ako ang mga videos kay para ganahan ta magkugi tag himong content kay siyempre kana yung daghan jud daghan mo mutan-aw kanang muabot og 8 million. Wa gabae adi pud siguro na mingon ana kay gamay ra man tag followers sampo ning kuan hinay man mo kining support ang mga katawhan basin siguro wa ganahi sa kong dagway, wa ganahi sa kong mga content kay gamay ra may mo view, no? Sige lang gud agwantahon lamang basin daig sunod adlaw ganahan sila to ana ra gud bahalag gamay rag mo tan-aw at least na di masiruhan, di ba? Ug sa mga nanan-aw tanan, God bless po. Mag-amping ta kanunay. Daghang salamat.